The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibok nga kasulatan, ipaginawa sa Dios, o may kapuslanan alang sa pagpadudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkatarong aron ng tao sa Dios, mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone, aniyan sa kitani atong adawan daw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Padayon kita sa atong gibiyaan nga hilisgutan nga mao ang kamatayon, okay? Andam ka ba? Or what is going to happen after we die? Okay? Human yun sa atong pagkamatayon sa may tabo ka na to. Okay, padayon ta. Ikaw nga magtutuo presume nato nga ikaw andam na sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Kaya di man ito makasabot sa pulong sa Diyos kung di kita mapunan sa Espiritu Santo. We have to be filled by God, the Holy Spirit. So, buhata ka na sa atong naandan, apan ikaw nga dili pa magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. What happens after you die? Now, sa atong pagpadayon, atong giingon nimo nga si Pablo nagkanayon nga, O death, where is thy sting? Unsa na hain naman ang imong la? Ug lubnganan hain naman ang imong kadaugan. Nawa ang la sa kamatayon, nawa na kadaugan sa lubnganan, kaya napildi naman, gidaog naman ang kamatayon. Now, pinagi sa kamatayon o sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Siya mingon og, I am that liveth and was dead, and I am alive forevermore, and have the keys of hell and death. Unaw na aragod gila. Ana kaniya ang mga yawi sa impyerno og ang mga yawi sa kamatayon. Karon unsa magyud ning defeated death? Pildiro na nga kamatayon. Unsa man ni? Okay, paminaw. Gipagkasama o gipariho kini ni Pablo og usa ka la ug makahilong nga mananap. He likened it to a poisonous insect. Kansang la ni ini gitangtang o gikuha na. Siya mingon og, the sting of death is sin. Ang la sa kamatayon mao ang sala. Karon, buot kong muna ka bahin sa kamatayon sa katao who does not know Christ. Tao nga dili magtotoo. He is an unbeliever. Sabi nimo, nagatudlo ka na ito ang Biblia. Ganay mo ang buot nga paghukom. There is going to be a judgment. Ang last judgment ni Michelangelo giingon was considered sa kadaghanan to be man's greatest work of art. Okay? Human ka mamatay, after you die, you go diha-diha immediately sa pagatubang o paghukom. Kanang paghukuma is not going to decide kung luwas ka ba o dili luwas, whether you are saved or lost. Kining paghukuma is going to be to decide sa imong lugar dito sa impyerno, sanglit ang
imong decisions pagdawat ba o pagsalikway sa kaluwasan is being made by you dinhi ug karon man niining kinabuhi. Ug dili ka makabasa sa Biblia and miss the references to hell. Ug I don't see unsaon man pagwalis usa ka ministro or any clergyman without talking bahin ini. Tungod kay dagan pag-ayo ang paghisgot sa balang kasulatan ini. Ug ang nagahisgot gyud labihan sa kadaghan bahin ini was our Lord Jesus Christ. Ug way tawo nga makatupong kaniya sa kadaghas paghisgot ni ini niya bahin ini. O napaminaw. Sa diha nga atong Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross, kadto sa kapaghukom, that was a judgment. Gihukman sa Dios si Ginoong Jesucristo in your place. Ug si Jesus, being who He was, dinhay katakos to endure hell alang kanimo. Ug sa dihang mityabaw si Jesus sa pag-ingon og Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Yan ang makalilisang gutlo nga diin we cannot possibly fathom or to stand. Si Ginoong Jesucristo ug ang iyang langit ng Amahan were separated, nabuwag. Ug niya ng mga gutlo, gipasaan ni Jesus ang kapintas sa impyerno, the pangs of hell. Ug yang giantos ang tanan that man will ever be called upon to suffer. Iya katong gisagubang tanan gumikan kay iya kang gihigugma, nakadungog ka. Ug karon ang Dios nagaingon og dawata siya ug ang iyang gibuhat nga kaluwasan dito sa cross. Tuhui siya ingon nga Dios ug manluluwas. Apan kun imo siyang isalikway ug you persist in listening sa tingog sa yawa, kinsa mo ingon kanimo og nakapaydaghang panahon o tingali mo ingon na siya kanimo di na tinuod o bisag unsa iyang ihonghong kanimo o kinahanglang mohimo kag pagpili. You have to make a choice between some things nga mga sayop sa imong kinabuhi o you have to make a choice with Christ unsa may imo karong pagapilion. What is your choice? If you want to make a choice ning mga gutlua at this very moment for Christ, alang kang Kristo, ang imo rang buhaton mo ang imong pagtuo kaniya, isip imong personal nga Ginoo ug manluluwas. Kay sumanin ning pipila ka mga teksto, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, Acts 16:31. He who believes in the Son has life, John 3:36. Unless a man be born again, John 3:3. Neither is there salvation on any other, Acts 4:12. God is not willing that any should perish, 2 Peter 3:9. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me, John 14:6. We have been saved by grace, but not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Ephesians 2:8 and 9. So tiwari katong gisay sa Biblia. Diya sa 2 Pedro 3:9. Ang Diyos dili buot nga naay malaglag, kundi ang tanan unta magahinulsol. Mo ka tinguha, that's God's desire. That is God's will. Mo ka nang iyang kabubuton. He had that desire so much that it took His only Son to die on the cross for you. Dili kabuton og tuyo sa Dios nga ikaw mamatay. Dili. It's not God's will and purpose for you to die. Iyang tinguha, iyang tuyo, iyang kabuton og plano nga ikaw maluwas. Ug na kay kapilian, you have a choice. Karon,
What about sa mga magtotoo? What happens to them? Well, naghantay kasulti bahay ni ini. Naghan kayo good. Alang ka na itong mga magtotoo. No, alang kanina to, gitawag tag in Christ, diha ni Kristo. Nga kahulugan kini og kita mga Kristohanon, mga luwas, saved, mga anak na sa Dios, mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, ug daghan pang uban. Naibaw na kitang mga magtotoo kung unsa ang langit, ang mga pagmaya ug kalipay didto, ang mga excitements, the thrill, o nga ato unya nga paghugyaw alang kining tanan kanatong nadugtong na diha ni Kristo. O paminaw. Diha kang Kristo wa nay paghukom. The judgment is past. The storm is over. The hell is past. Kung nakaila og mituo ka na ni Kristo, there is no more judgment for you. Did you hear me right? Ang Biblia nagsulti og there is therefore no condemnation or judgment to them who are in Christ Jesus. Na, no nagiingon diyan sa Roma 8:1. Paminaw. There is no hell for you, believer. Wala na impyerno alang kanimo igsoong magtuto. Wala na. Magkakinabuhi ka na in eternity uban kang Ginoong Jesucristo. Usab, kauban ta ang tanan nga mga balaan with all the saints of all the ages. Pinagis kamatayon na Ginoong Jesucristo, iyang giguba, gipusgay, gibungkag ang kamatayon. Kanato nga na diha kang Kristo, di na nato ilhon ang kamatayon as the king of terrors. Si Pablo nagaingon na ako'y tinguha nga mobiya to be with Christ, which is far better sa akong pag-uban na ni Kristo nga labaw pa kabintaha. Siya midugang pa sa pag-ingon og sa akong pag-uban na diha kang Kristo kana mas bintaha pa kaysa pagkinabuhi dinhi o karon. Buot ko lang muuban kaniya matud pa ni Apostol Pablo. Now, nga naman ka, why? Tungod ba kay he worked so hard for Christ? O tungod ba ka kay labihan niya sa pag-antos? No. Dili. Dili ka na ang inungdan. Andam na kini si Pablo, muuban kang Jesus tungod kay long ago he met the Lord Jesus Christ. Iyang gikahibalag si Ginoong Jesucristo dito sa daan sa Damascus. Og di na siya gisinhati. He had an experience with the Lord Jesus Christ. Mituo siya ni Kristo. Og dito niya itong tungora, iyang nakaplagan, he had found the fulfillment, the peace, ang kalinaw, the joy, ang kalipay. Iyang nakaplagan ng kahulugan o katuyuan, the meaning and purpose of his life. Yan itong iyang nasinati nga encounter with Christ. Kung paminaw, you can have the same experience diha ni Ginoong Jesucristo samtang nagapaminaw kanining mao nga mensahe right at this very moment. Ninig yung mga gutloa. Nakadungog ka. This very moment, you can make a step ngadto kang Kristo and be very sure. Kung wala ka kay bao, o di ka siguro, you are not certain, then be sure. Now, ang pagkabuntog sa kamatayon is the final achievement sa atong gitawag o Christianity o Kristyanismo. Ang pagkamatay sa lawas, physical death, usa lamang kini kapag balhin o sa in English, a transition gikan sa pagkinabuhi din is yuta
uban kang Kristo. Ngadto sa kinabuhing dayon eternal life dito sa langit uban kang Kristo. Sama kini sa paglusot sa unsa ka pultahan, going through a door, ini kamatay nimo. Mubiya ka sa unsa ka lawak, you leave one room, ug musud kag laing dako-dakong lawak, another bigger room, nga mas maayo ug mas nindot pa. Ug kining mao nga transition o pagbalhin nga gitawag ta og kamatayon, nabase kini on the fact that nabanhaw si Jesus gikan sa mga minatay. Sanglit na sayod man kita nga si Kristo, being raised from the dead, will never die again. Ang kamatayon, wa na'y dominion over him. Matud pa kana diyan sa Roma Kapitulo 6. For as in Adam all die, so also in Christ shall all be made alive. Ug paminaw, kung ikaw sa ka magtutuo kang Kristo, dili ka mamatay nga mag-inusara, naibaw ka ba niya na? You're not going to die alone. The late great evangelist of our time, Evangelist Billy Graham, misuwat og usa ka libro on angels, mga anghel ba? Dihas maong libro miingon siya nga naay gitawag og death angel, ug kanang mao nga anghel o manulunda welcome moabot des Kristohanong namatay ug will take him by the hand and will lead him or her ngadto sa presensya ni Kristo. Sabi nimo, it is a wonderful thing to die ingon nga magtotoo as a believer. Nakasaksi gyud ko. I have seen believers die. Ug nakasaksi pud ko akong mga higala who did not know Christ, meaning unbelievers who die. Tell you, there is a vast difference in the way they die. Dako yung kalahian. Naay mga tao nga nagtinga o himalat yun o talk about the music nga ilang nadungog kunuhay. Maghisgot silang ilang nakita pulano o si kinsang ilang mga kailang patay na. Si Jesus nagaingon, no? He who believes on me shall never die. Nagtuo ka ba nini? Iya kang pangutan-o nini ning mga gutlua sa pag-ingon sa atong Ginoo, you shall never die if you believe on me. Kini nagpasabot nga you will never die spiritually. Sabtag na pag-ayo. Abi mo unsa, you will never ang usa ka atheist unsa paminaw, ang usa ka atheist only sees a hopeless end to life. Apan ang usa ka Kristohanon sees an endless hope. Di mo na kadeprinsya kadako niya na. Kita mo lang we look beyond our present sorrow ngadto sa kadaugan ni Kristo. Blessed are the dead who die in the Lord. Apan si Kristo nagadala usa ka dayon na nga kagawasan. He brings a permanent freedom ngadto sa magtutuo from evil who dies diha kang Kristo. Apan tingali way tinguha ni kadtong mga tao nga wa makaila kang Kristo. They may prefer to go on living diya sa ilang mga kasalanan. You see, doon na lang kay hamubo kayong panahon. So, live it up. Mo nagingon. You see, as we get older, samtang magkakatiguang kita, life indeed is pressing in. Gani ka na to. Busa, pahimos nilang gyud ang tanan nga kahigayunan karon while buhay ka pa. O na'y filosofiyas kadaghanan. Give all you can of it now. Gani, mao na'y filosofiya sa kalibutan. See?
You don't have that long. Di ka naman madugay po kay you will be in eternity. Kung paminaw, kung sa may desisyon nga imong paghahimon while you are hearing this message, mao na maga-determinar where you will be. Samta ka na pagayo. So do you know Christ? Ano yung pangutana? Nakaila ka ba kaniya? You see, nagagamit ang Biblia sa pulong depart, pagbiya. Nagatunlo ka na to ang malang kasulatan nga mga citizens kita sa duha ka kalimutan karon. I am a citizen of the United States of America, apan citizen pud ko sa langit. Kini mabasa ta dinha sa Pilipos 3:20 which says, ang tanang mga magtutuo ni Kristo mga citizens sa langit. So I'm a citizen of another world. Nga maong langit, o that is where I am going. O I will be there forever. It won't be too many months and years sa dili pa ako moadto niya ng dapita. The vast majority sa akong kinabuhi na kinabuhi ko na. My record has already been made. Di naman po ko magdugay pa. Anay karaan nga English prayer nga nagaingon, O Lord, grant that my last hour may be my finest hour. Kung sige pamulong ni Apostol Pablo, siya mingon og, I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. No, din na sa kay evangelical ministry in the last century nga nagsulti og, I hope when I come to die, I shall not have to say, I wish I have loved Christ more. Musa nini gayuna, may I once again ask you, andam ka na ba? Ready to make certain that when you face death, sa dihang atubangon na nimo ang kamatayon, you be sure nga muadto ka sa langit, human ka mamatay. Unsaon nimo to make yourself ready? It is as simple as believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, salamat nining grasya nga imong patinaw ka na mo. Bahin. Unsay mahitabo ka na mo human kami mamatay. Ugbusan ni adtong nagpaminaw nining mensahe, ako kang gihangyo sa pagduko sa imong ulo ug piyongon ang imong mga mata. Anto karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo. Niadtong ania dinhi sa atong Bible study karon kinsa wa pa kanila sa ilang kinabuhi si Kristo ug sila wa pay paglaom, wa pay kinabuhing dayon. Tingali wala ka pagyod makahimo niya ng labihang kabililhong desisyon sa tanang desisyon. Si Ginoong Hesus midawat sa matag sala dito sa iyang lawas. Samtang gilansang o gibitan siya dito sa cross. Iyang gidawat ang tanan tang mga sala, lakip ng mga sala nga ato pang pagahimuon. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Hesukristo mao imipuli sa atong dapit. Gihukman siya sa Dios nga Amahan. Tungod kay napuno man siya sa atong mga sala. Ang tinuod, kita ra bagyud unta ang ilansang sa krus tungod sa atong mga kasalanan. Siya mao'y gihimong sala, kinsa way labot sa sala tungod kanato. Aron lamang kita mamahimong pagkamantarong sa Dios diha kaniya. Ang imo karong pagtagad higala, mao'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon. Apan imong kabubuton mo'y giagad. Kung dawaton mo sa Ginoong Jesucristo ingon nga imong Dios ug maluluwas, ikaw hatag ang kinabuhing dayon og maluwas.
Apan kung di mo siyang isalikway, ingon nga Diyos ug manluluwas, maimo ang dayon nga paghukom. Busa imo ang pagpili karon. Tungo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas.